og balangoy. Nara guys. Mo ni mong panitan karon. Akong kauban si Pio Pio. Pio. Tarong nga diya Pio. Ayo sig hingos Pio. Inaniyan siya pag panit guys oh. Inaniyan siya guys oh. Kuan jud ni muning kuan. Kiniyang panit nga kining puti. Nga siya puti. Murag double layer man siya nga ang iyang panit. Nay brown tapos na po gini siya puti. Sabi siya puti unod. Kay kuan man pait man ni og dili kwaon. Pait kita. Oh. Diba guys? Minaniwan na ako pagpanit. Kay wala ko'y kutsilyo. Gamay ko kong kutsilyo, dili ka kuan. Sapyo, ganang kuan po. Sapyo. Ang habaw. Habaw din ba? Habaw ba? Dili. Nara guys, nara amo ang gipanitan. Tagay ko dito naman. Hello. Lasang guys. Guys. Kaya ato ang igaron. Kita guys. Dahil mo man guys. Ano dili na kay party man eh. Niya ugma. So mao ni amo ang handa. Ano mo handa. Para mo ginagalo. Birthday man sa atin ni Piu Piu guys. Yo, birthday mo sa mga ate. I love you ate. Love you ate. I love you ate. Kada. Yo, more power to you. More power to you. Ate, God bless. God bless us all. God bless us all. Keep on fighting. Keep on fighting. Inapyo, more power to yung magsikag-away. To yung magsikag-away. Inapyo, I hope nga tagaan pa kang power sa Ginoo na mulaban sa kuha. I hope. Ano sila eh? I hope. Tagaan pa sa power sa Ginoo, makalaban ko nimo. Sige na. Ang ginawa ko akong helper guys. Tara guys, Pio-Pio guys. Maglidid na may karon. Asa ka maglidid Pio? Hindi lang. I hope nagati may power ni Lord. Tayo na kita, pumula ka to. Buso na to ang panit. Dili lalim magkudkod og kuan, balanghoy. Kay maagi pagkagasamad.
Hello guys, hapit na mahulog guys. Tara guys, oh. Lamig dito guys. Sige. Kabuto to. Iwan kita. Manamig banggod sa balanghoy guys. Ako nagbago na tanan guys, kapoy kayo. Ipalingon ko. Ano ba? Pwede na siya? Singon. Wala, lupit. Wala na. Hanggang lupit ba? Ako ba na ba? Ang kalimpi mo lang. Eh, ikaw ni. Pudi uy, daanan. Hanggang sa na kayo. Ayan na siya pagkuha sa akuan guys. Oh. Duga. Lawas na lang kayo. Nangyayag din ba? Hindi lang mabilis ako ah. Pili ko dyan. Pag-uman, paano ito haluyo? Trabutanganan ay. Ilang puti kasi guys. Kumana na siya guys. Oh. Puti eh guys. Kumana na siya kung ano to na yun. Ate kung kita ka. Bot mo ko dyan. Pinupyo. Ito mo na. Sukar. Ay, ana. Pinupino nga. Ito dyan ako. Ay, uban ko pala. Pamigyan ng puto. Yeah, hi. Ulat timpla, kaya ako na namigay suman. Kaya kamay rin sa taon galing ang punta. Namalis ko sa buka, kapangan ko sa may kumana. Hindi parehas ko. Oh my God.
Sa lubi. Ay, labi. Kulang. Amin na kete. Eh, panin ni mo, parang ilong. Ano na kinabuslog? Sayo ko. Biyernes man. Biyernes man o. Buk ako. Yaro din ako to. Matay. Tubuhan na. Bebe. Ambe. Puna ka? Puna ka ba? Kini guys, kay putuon man daw ni mother. Ang lubi at ang isagod. Sukar piyok, koto sukar piyok. Tay, oras din ta. Kaya butan niyo guys, 1/4. Sige, sukar. Buti na din na to og kuan, sukar 1/4, euro tapat. Gamay ra kay imong 1 plate. Lubi. Guys, magluto na mi guys. Amo lang i-steam. Pagkaman, tabunan. Yan, luto na. Yan, luto na guys. Mami. Uy, Gusto mo ko, di mo ko. Ket! Ungol! Dala. Support. Hello guys, mga antag po to guys. Support. May pag-abot o 2 years, pila na lang 2 years. Hindi na lang kami dito. Basta girahan mo ano. Girahan yun. Basta lang yung girahan mo ano ba? Hindi lang yung ka magkuhan.